Maadtong adlaw, mga anak sa Dios. Karon mobalik ta sa unang mga adlaw sa Kristiyanong simbahan. Aron higisgutan ang usa ka isyu nga nakadala og tugaw og nakalibog sa daghang mga unang magtotoo. Ang atong hisgutan, ang pagtuli sa mga pisot. Tingali, lisod paminahon ni siya sa atong panahon karon og katawanan. Apan kaniadto kini usa ka dako kaayo nga posibleng isyu nga makabuak sa panagiusa sa simbahan. Unsa di ay ang nahitabo? Ug ngano nga dako kaayo ang isyu sa pagtuli. Una, atong sabton ang background. Ang circumcision o pagtuli usa ka balaang buhat alang sa mga Hudiyo. Kini ang ilhanan sa pakigsaad sa Dios kang Abraham. Usa ka pisikal nga timailhan nga nagpaila sa katawhan sa Dios. Apan sa pag-abot ni Hesus, iyang gituman ang balaod ni Moises ug iyang giablihan ang kaluwasan dili lang para sa mga Hudiyo kundi para sa usab sa mga Hintil o Gentiles. Karon sa pagdagsa sa mga Gentiles nga nidawat kang Kristo, diha ni sugod ang debate. Kinahanglan pa bang tulion ang mga Hintil aron mahimong mga tinuod nga Kristiyanos? Ikaduha, misamot ang panaglalis sa lungsod sa Antioquia, diin nagwali si Pablo ug Bernabe. Didto may mga Hudiyong Kristiyanos gikan sa Judea nga mingon sa mga tawo nga kung dili tulion ang mga Gentiles, dili sila maluwas. Og of course, nalisang og nabalaka ang komunidad. Apan gikontra kini ni Pablo ug Bernabe ug gidala ang isyu ngadto sa mga apostoles ug elders sa Jerusalem. Ug kini nga panagtigom nailhan karon nga Konseho sa Jerusalem, Council of Jerusalem. Ug mao kini ang unang konseho sa kasaysayan sa simbahan. Ikatulo, human sa taas nga pag naghisgot og pagampo nga gipanguluhan nila Pedro ug Santiago, ang desisyon nakabot nila nga ang kaluwasan pinaagi sa grasya ni Hesus, dili pinaagi sa buhat sa balaod. Dili na kinahanglan nga tulion pa ang mga Gentile Christians. Apan, aron malikayan ang panagbangi tali sa mga Jewish Christians, gihangyo nila nga mulikay ang mga Gentile Christians sa pipila ka mga butang sama sa pagkaon sa mga nga gihalad sa mga idols, unod sa mga gituok nga mananap, dugo o paglikay usab sa sexual immorality. Mao kini ang kompromiso nga nagpadayon sa panaghiusa sa simbahan samtang nagrespetar usab sa kagawasan nga dala sa ebanghelyo. Ang circumcision controversy nagtudlo kanato nga ang unang simbahan mismo nakasinati og kalisdanan tungod sa kalainan sa kultura ug mga pagtulunan. Apan labaw sa tanan kini nagpakita nga ang tinubdan sa kaluwasan mao ang pagtuo kang Kristo, dili ang panggawas nga seremonya o ritual. Ug walay kalainan kung Hudiyo ka man o ikaw usa ka Gentile. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.